Hello mga kamags, this is Ingens TV. Welcome back. Karon atong pagareakan na pod ang lain nga kanta nga gi-cover sa France rhythm. Ini nagtitle og Usahay. Karaan na kay nga kanta. Ini request ni sa atong subscriber gihapon. O ni siya. Ini muna sila ang nag-request ato. Usa karon ato paminawon kung unsa gid ang ilang version ba ang usahay kay karaan maguni kayo. Ila bang gihatagan og bag-o nga kuan nga bag-o nindot ba nga pagka cover nila ani kay kini nga kantahan mo usog kay ni sa una sa panahon sa atong mga ginikanan mga unsa ning tuiga lagi mga 70s ba na o unsa ning tuiga ani. Oo nindot kay ni nga kanta basta karon ato na pagasugdan wa naman tay lagi huwat. Sawa pa din nakasubscribe subscribe na mo, hit ang notification bell para updated ka sa mga video nga atong i-upload sa sunod. Okay? I-like na lang po kay para i-recommenda ni YouTube sa uban nga tao nga wala pa nakatanaw ani. Sige. Mag-intro na ta. Wa naman tayo laing gihuwat. Okay. Okay, so good na ta. Wow. Gwapo sab kayo pagka intro. Pagsud ni Chin sa iyong kanta, taas na kayo ba? Oo, nindot kayo kining kanta, Bisayan song ni kuan gid daghay kuan aning mga sa atong mga ginikanan mao man gini pagkantahon sukad pa sa una. Bisang tud gali karon, unay kantahon sa atong mga ginikanan. Di ba? Padayon ta. Katawaras dudes. Wapo sa pagka-piano po do. Wapo sa matay kini sa pagkantaan nga kuan yung Bisayan song gabi ni ka nindot kayo si kuan siguro basta Bisaya kanta gihapon ninduting kanta mao gini mga request pod sa una pod sa mga atong ginikanan ba mao ni pinakusog pod sa mga radyo sa una kini nga kanta. Okay. Lidan man no? Okay. Wapo sab kay pagka-lead ni Chinpod. Kuan ba? Kini nga kanta kuan magini kanang murag sa
Sa original ani dili man gid nani ang tugtog bali. Karon na pagka-rock bali. Ilang gi sa ila pud nga version bali. Nindot kayo nga pagkakuan. Nindot kayo nga pagka kuan nga gi rock nila, gikuanan og gitara nga naka-distort bali. Nindot paminawon. Ana gino. Di gid ka ingog mo cover ka sunod ingon ana ra tanan. Napo inyong kuan, napo inyong version bali ba sa pagkanta o sa mga instrument na inyong pag kuanon, ang tingot output sa inyong instrument ay lahiun pud ba. Samaan ni karon o. Nindot kayo. Oho. Okay. Grabe si Francis Omogi. Okay. Wapo sa base. O, subscribe mo sa ilang channel. Okay. Apo na po ng tanaw. Grabe ka nindot. Pag sugod pa lang singgit na dahil si Chin. Yung anak gidayan ba ang kuhan, pakita gidayan, diha gidayan nakita na itong grabe. Pag sugod pa lang intro pa lang, umana. Nindot na kayo pag intro. Kunya sa pagkuhan, pag sugod ni Chin nga to sa iyang pagsugod sa kanta, atong nakita nga grabe ka anang murag side si Chin ato mo kanta ba bisan kini nga kanta kuan karaan na kayo mabuto sa ning tuiga ni nga kanta nga ni kuan ni igawas ni pero sa pangidaron ni Chin iyang nakuan pero iyang gihatagan og lain nga version bali kanang naipagkarak iyang gihatagan og iyang ana sunod ang bali nga ang beat bali ana o ang tempo bali ana nga kuan sa karaan murag kuan la murag 3/4 ra man tingali na 3/4 ana sahay ana uno siya ang kuan uno siya ang yang kuan ana pero karon modern ang pagkakuan na ipagkarak ang gikuan nila na tempo. Nindot kayo paminawon. So bahin kang dudes. Timing na pud is dudes no. Ato komplikado man to kayo kay ang sa original gid ato nga kuan lagi. Pura magutog 3/4 ra ang kuan ato, ana ra ba? Ana ra dapat moro bali ang kuan sunod ang pagtugtog sa drum ni Dudes iya pong nakumpas pod pag paminaw niya nga murag maapiki murag mo out na siya sa kumpas bali sa tempo bali atong kuan mo adjust pod si Dudes kantigo na guys Dudes sunod si Francis siya gid mo nagkuan siya gid mo iga kuan sa tempo gid lead gid nga tuga sa yung kaga ana-ana ko siya siyang tiil gud nga para ma-timing lang gali oo kadto kay kuan man gud kanang gihimo na ilang kaugaling nga version lisod kayo kay sa akong ginatan-aw gyud 3/4 trabali na ang kuan pag beat ana 3/4 pero ilang gibi hatagan og lain nga kuan hatagan nila og lain nga version bali di ba nindot kayo rock. So ka Chin, easy na Chin. Sayon na kayong pagka-keyboard ni Chin. O ni Char. Sayon na kayo. Nindot kayo pagka-piano gapon ni Char. Diba? Nindot kayo. Nindot kayo version nila. Ako'y kuhan gina ni bisan unsa nga kanta. Kumoy ipakanta nila. Himuan rin nag-ariglo. Gunani. Ana ba? Grabe. Mga maayo nagigayo sila. Kantigo na sila. Kung sa una day
sa una gakuan na sa murag gitara ra gid ila perminti, murag medyo akapila o kanang mo-blending sila maggitara ra, pero karon kumpleto naman sila instrument, full band na bali ang ilang mga kuan karon ipakita nga kuan. Di ba? Sige. Dire taman. Di ba nindot sa inyo kasulti? Sa inyo kasulti ani sa atong video karon. Ba nindot? Sige, hangtod sa sunod. So wala pa nakasubscribe diya, subscribe na mo. Katong sa mga bag-o sa atong channel, subscribe na ka para ma-update ka sa sunod ng mga video atong i-upload. I-like na lang po para i-notify ta ni i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa katanawan ni. Okay? Sige. Dinhira ta taman hangtod sa sunod. This is Indians TV. Peace out.